Estado sa kapulisan ang usa ka construction worker sa Digo City, Davao del Sur. Human kini nakitaan nga nagdaladala og armas, lakip droga atol sa usa ka response operation nga gipigayon sa Digo City Police Station pasado alas 2:50 sa hapon sa milabing adlaw. Subay sa report sa Digo City PNP, dali nilang girespondihan ang nadawatang sumbong labot sa nitabong kagubot sa Purok Mulave, Mabini First, Barangay Zone 3, Digo City. Kung asa gikabalaka sa mga residente sa lugar ang presensya sa nalambigit nga suspect tungod sa dala niining armas. Mo'y naabtan sa kapulisan ang suspek kinsa malinawon ra hinuon nga naaresto og nakupiska gikan sa iyang posisyon ang usa ka dili dokumentadong unit sa .38 revolver nga armas nga dunay sulod nga mga buhing bala, lakip ang nitimbang og 1.48 grams nga gituhang shabu. Aktong gipabalo ang suspek sa nahimong salaod subay sa Miranda Doctrine o kasamtangan na kining nakabalhog sa Digo City Police Station Custodial Facility nga katubang sa kasong kalapasan sa RA 9165 kon balaod batok illegal nga droga ug paglapas sa RA 10591 tungod sa illegal nga pagupot og armas. Gipailalom na sab kini sa physical ug medical examination aya gi-turn over sa Custodial Facility sa Digo City Police Station. Mipadayag sab si Digo City PNP Commander Police Lieutenant Colonel Norman E. Paragir sa kooperasyon og pasalig sa mga operational units sa paghimo niini nga mga misyon nga malampuson kansang kalampusan niini nagpakita sa ligon nga dedikasyon sa pagpatuman sa balaod sa pagpatunay sa kalinaw ug husay sa komunidad. Katropa, kaping nga healthy ug dunig latatayan ng collagen ay magipangitamag sa Anton Gold Coffee Mix na. Alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropa ang Gabalas, XFM News.